dili enough ang swerte lang. Kay bisan unsa ka kaswerte kung walay lihok, wala gyud kay resulta. Kabalo ka unsa sayop sa daghang tao karon. Gusto og instant success, instant kwarta og instant nga resulta. Pero pasako dayon sa kinabuhi kung wala dayoy mahitabo. Ka-journey, ang kalapusan dili jackpot. Gitrabaho na, gikapuya na o giagian na og sakripisyo ug pag-antos. Sa negosyo, dili enough ang pagpaningkamot lang. Kay kung hustle ra permi, kapuyon gid ka. So, you need hustle and system to have a cash flow or income. Maong trabaho, diskarte o consistency ang sikreto. O ayaw kalimot, ang Ginoo mo bless gyud sa tao nga maningkamot. Dili perfect nga tao, kundi tao nga willing mo lihok bisan lisod. Ayaw sige pangayo og blessing kung dili pud ka willing maningkamot. Kung naningkamot gihapon ka bisan kapoy, comment, work, o i-share ni sa imong mga ka-journey friends nga kugihan. Push yourself.